Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Palarong Pambansa 2024, opisyal nga gibuksan karong hapon sa Cebu City Sports Complex. 400 ka mga sakop sa Cebu City PNP gipakatap sa opening ceremonies sa Palarong Pambansa karong hapon. Duha patay sa trahedya sa lungsod sa Carmen tungod sa pagbunok sa uwan. Upat ka mga panimay na ugdaw sa duha ka mga sunog sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayre 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, opisyal nang gibuksan karong hapon diha sa Cebu City Sports Complex ang Palarong Pambansa 2024. Sugdan ang competition proper gikan sa Hulyo 11 hangtod na sa 15 ug ang closing ceremony himuon karong Hulyo 16. Ang labing unang higayon makita sa National Sports Event ang delegasyon ngun man ang uban pa nga mga kalihukan. Aniya ang live report gikan sa atong kauban gikan sa Cebu City Sports Center si Gian Navarro. Gian. May kapon Dennis, nagpadayon ang mabulokong pagsugod sa Palarong Pambansa karong hapon diri sa Cebu City Sports Complex. Pasado alas 3 sa hapon, nagparada ang dili mo menos sa 13 ka mga delegado ikan sa 19 ka mga regions o contingent sa Managlaymay, Pilipinas. Kuman sila nagbaksa sa Hospital Park, paso ang mga delegado sa Sports Complex. Siabot na mo ang guest of honor kasi Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Sports Complex pasado alas 5 na sa hapon o karong taon kanakdang muhatag sa iyang mensahe. Present kari ang mga local officials sa Sugbo, pinanguluhan nilang Gobernador Gwendolyn Garcia ug Cebu City Acting Mayor Raymond Angel Garcia ug present usab ang uba mga tri-city mayors. Dini mga punto ang ipaabot pa ang pag-abot ni outgoing education of Vice President Sara Duterte diin sa atong latest nga nakuha nga kasayuran giduaw ni VP Sara ang katong pinaka mga delegado sa Palarong Pambansa nga gidala sa Tampalanan. Tungod sa seguridad ang gipatuman gari sa sports complex tungod sa presensya sa mga sakop sa Cebu City PNP o sa Presidential Security Group. Dini mga punto ang nagpadayon ng seremonya sa pinagito sa mabulokon nga presentation nga gianda mismo sa mga dancers ikan sa managlaing nga mga tungaan sa dakbayan sa Sugbo. Kartoton, buhatag na sa iyang mensahe siya Presidente Bongbong Marcos. Uwawag katong latest kay Dennis sa Cebu City Sports Complex. Dennis, balikan ni mo. Salamat, Gian Navarro. Ug subay sa maong balita, 400 ka mga sakop sa Cebu City PNP ang gipakatap sa opening ceremony sa Palarong Pambansa karong hapon. Gipang-deploy ang kapulisan sa palibot sa Cebu City Sports Complex ingon man sa Osmeña Boulevard. Mihatag daan og mando si City Director Police Colonel Ireneo Dalugdog sa mga sakop sa unsay angayang buhaton aron masiguro ang hugot nga seguridad sa palibot. Ilabi na nga pagatambungan sa mga dagkong bisita ang pagbukas sa maong sporting event pinanguluhan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Mato de Dalugdog nga kinahanglang focus ang iyang mga sakop aron masiguro ang kaluwasan sa dakbayan tibuok adlaw.
Samtang sa lang balita, may pahinumdum si Vice Presidente ug outgoing Education Secretary nga si Sara Duterte sa mga tinun-an nga mga journalist nga dili mamakak kun magbalita. Gani atol sa pagbukas sa National Schools Press Conference sa Carcar City, iyang gihulagway ang mga delegado nga mga umaabot nga award-winning journalist. Gipahigayon sa Carcar City ang NSPC diin nagtigi ang mga tinun-an mga delegado sa pagbabalita gikan sa print, radyo ug telebisyon. Kini aron maila ang tinuod nga papel sa mga tigbalita alang sa pagpadangat sa mga mahinungdanong isyu sa katilingban. Halapad nga pagpasabot sa publiko bahin sa bagong voting machines nga gipalit sa Commission on Elections kinahanglanon gyud. Kini ang nakita sa Provincial Election Supervisor sa Sugbo aron hangpon sa katawhan kanong 2025 midterm elections. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Subsob na ang pagpangandam sa uluhang buhatan sa Commission on Elections aron mapaila sa publiko ang bagong gipalit nga voting machines. Karong eleksyon 2025, gamiton sa mga presinto ang voting machines gikan sa Miro system sa South Korea. Gikatakda ang wabot giri sa nasod ang campaign usa ka 2,000 ka mga makina sa Miro systems human nga matud pa nagmalampuson ang testing ug inspection sa mismong himuanan. Sa habig sa local COMELEC offices, kinahanglanon gyud ang pagpasabot ngadto sa publiko bahin sa mga ikadalit sa bag-ong gipamalit nga voting machines. Matud ni Cebu Provincial Election Supervisor Attorney Marshall Sarno nga kinahanglandaan ng nasayod ang mga election officers kung unsaon kini sa paggamit. Sa umaabot, sila na usab ang mupasabot sa publiko unsaon pagbotar o unsaon pagpahimus sa maong mga features gikan sa Miro systems sama na lang sa touchscreen hangtod na sa iyang QR code. Ang ato arong machine, it's not only nga maayo, kundi reliable na. But no matter how reliable sa atong machine, kung dili properly disseminated ni siya o properly inform ang ato ang butante, so dili niya acceptable sila. So kinahanglan yun na massive information dissemination, massive education para acceptable ang siya. Busy karon ang Commission on Elections Cebu sa pagparehistro sa mga botante. Ingon man ang nagkaduol nga pagduso pohon sa mga sertipiko de kandidatura. Kay inighumanini, gilaw man nila ang pagpaubos sa training sa mga sakop bahin sa paggamit sa mga kaymanan gikan sa Miro systems. Dugang pa ni Sarno nga mas makaatiman ang mga local election officers sa pagpasabot kung unsaon paggamit ug hayan makasulbad kung adunay masugatang problema sa umaabot. Muna siya ni-introduce karon. Siguro dili pa kayo as wa may ingon nga wala gi-introduce kundi kinahanglan inahinay sa ato ang pag-introduce. Unahon pag-inform ang mga election officers, ang mga provincial election supervisor para sila maoy mo kastay. Gian Navarro, CCTN News. Mandawi City Treasurer nga si Attorney Regal Oliva posibleng musud sa politika. Usa sa posisyon nga iyang gikonsiderar mao ang mamahimong sakop sa Kongreso. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa spekulasyon nga musud sa politika tubag ni Attorney Regal Oliva nga walay imposible kay demokratikong nasud man ang Pilipinas. Matud sa City Treasurer nga wala gyud siya nagapil-apil sa politika kaniadto apan tungod nga gilambigit na siya iyang hunahunaon tungod taas pa man usab ang panahon sa dili pa ang filing sa candidacy sa Oktubre. You know, when you're a person who has never been into politics, who do not want to meddle into political aspects and political things, and now they're dragging me into it, then maybe join the whole thing. I'll think about it because my doors are open. Si Oliva niingon nga mahimo siyang mudagan isip City Councilor, Vice Mayor o sa Kongreso depende sa bakanting posisyon. Dugang pa niya nga kung mudagan man siya og elective post, siya mahisubay sa grupo nila Mayor Jonas Cortez. Si Oliva na rehistro sa Mandawi, kung mudagan man kini siya mo resign sa iyang trabaho. Siya gikatakdang i-transfer sa Bureau of Local of Government of Finance sa Navotas City sa National Capital Region. Matud ni Oliva nga ang request gikan sa Office of the House Speaker
suma pa sa Department of Finance. Nagtuo ang City Treasurer nga pamulitika ang rason sa pag-transfer kaniya tungod wala man kini grounds aron siya mapahawa sa iyang permanent position sa Mandawi. The city treasurer or the treasurer is also very crucial when it comes to elections because we are the custodian of electoral paraphernalias. And so I may understand that since we have a duty in the political, especially during electoral process, then I'm the first one to go. And speculations or allegations of the other camp that I will not be the only one to go in this process is also circulating. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, duha patay sa trahedya sa lungsod sa Carmen tungod sa pagbunok sa uwan. Kanaog daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Holy Spirit, Be equipped, be empowered, and be informed. Charis Philippines. 2 national events will be held in Cebu City this year. First is the Charis National Leaders Conference, a gathering of spiritual directors, diocesan coordinators, and all leaders of charismatic communities on July 27 and 28, 2024 at the IEC Convention Center. For this first ever gathering of Charis Philippines leaders, Moses Catan and June Cruz will be joined by renowned Charis international speakers Shane Bennett and Cyril John. The event will be hosted by Couples for Christ in Cebu with the theme, You Will Be My Witnesses, Acts chapter 1, verse 8. Registration is now open for the July 27 and 28 Leaders Conference. Come October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City, the first National Charis Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms. Watch out for more details about this event from our host BCBP in the coming days. Meantime, let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines. Balik sa atong mga balita, usa ang patay samtang unom na ang missing. Sa gibanlas nga dakong bulog sa tubig nga ilang gisakyan sa lungsod sa Carmen nga miresulta kini sa kusog nga pagbundak sa uwan niadtong Lunes sa hapon dinhi sa Sugbo. Apan sa pagkakaron adunay 3 nga nakitaan karong hapon. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro.
Wa nakalingkawas sa kusog nga uwan kini mga managparyente sa lungsod sa Carmen humananambong sa Kasal Lunes sa hapon. Sadyang mang-agi na sila sa sapa sa may lower na Timauan, nadalagyod sa kusog nga bulog sa tubig ang gisakyang pickup truck diin sakay ang 17 ka mga tao nisangput kini sa ilang pagkaanod nga dala sa kusog nga baha. Daling milusad og search and rescue operation ang Carmen MMDO. Ning pagkutlo sa balita, luwas ang napu ka mga tao apan patay ang ilang kauban nga mao ang usa ka 11 anyos nga bata. Kipangita pa ang laing unom nila mga kauban. Matod sa Carmen DRRMO nga kusog ang uwan gikan sa bukirambahin sa ilang dapit, maong kusog ang bulog sa tubig pag-abot na sa sapa. Nagtinabangay sila sa ubang DRRMOs. Philippine Coast Guard ingon man ang ubang otoridad aron matultulan nila ang kadtong mga namising. Humana na mo og search ang sapa gikan sa place of incident padong sa river, padong sa dagat na humana na mo og search pero negative sightings na kaganihang buntag ang ubang grupo sa Philippine Coast Guard nagpatrolya na sa dagat karon ang mga grupo sa sapa amo na pod nga patuon sa dagat. Samtang sa lungsod sa Liloan, anaa sa dili mo minus 11 ka mga panimay ang nangaguba human sa kusog nga alimpo sa susamang panahon. Nanukad ang mga balay sa Purok Green Hills ug Purok Nangka poblasyon. Dali silang gitabangan sa LGU Liloan, sama na lang sa ayudang bugas ug uban pa mga pagkaon. Tungod dini, may painumdom ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa publiko nga sa gihapon di mangumpiyansa sa kusog nga uwan. Gawas nga mag-amping, kinanan magpatabang sa mga otoridad kung adunay kakulian sa ilang dapit sa higayong moalerto man ang heavy rainfall warning. Matuloy sa pahimangno sa katauhan na mag-amping lang yun sila, bantayan na sa ilang kagulingon para malikay sa disgrasya. Kaya kaning pag-uwan-uwan, di maging tagna na to na naging may tabo na pusog sa bukid, pag-abot sa ubos na tanaw nilang uwan pero nag-apaw na lang yung sapa. Gian Navarro, CCTN News. Nakita na usab ang lawas sa babae nga mabdos nga naapil sa pagbanda sa sapa sa barangay Kantumog, lungsod sa Carmen. Ang patayng lawas sa babae nga bag-ong gikasal sa kadagatan sa barangay Luyang sa Maong, lungsod karong Martes. Ang Luyang Fishermen Association may nakakita sa patayng lawas ni Resami Ipil Costan ug 6 ka buwan ng buntis. 5 pa ka tawo ang pabiling missing human na anod sa sapa ang ilang gisakyan nga pick-up truck niadtong Lunes sa hapon. Padayon pa ang search and rescue operation sa mga sakop sa disaster team sa lungsod, PCG-7 ug uban pang volunteer groups. Samtang kapin sa 30 ka mga pamilya o 147 ka mga individual ang gipabakwit sa barangay Ibabaw Estancia, Dakbayan sa Mandawi. Kini tungod sa kakusog sa uwan kagabi nga may resulta sa grabe nga pagbaha. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Alas 11 kaganinang buntag, nagpabilin pa sa gym ang pipila sa mga nabahaan sa barangay Ibabaw Estancia, syudad sa Mandawi. Sila mga residente sa sitio Papaya ug Mangga sa barangay nga nang bakwit kagabi tungod sa baha hinungdan sa kusog nga uwan. Moabot sa kapin 30 ka pamilya o 147 ka mga individual ang gibakwit. Matod sa mga residente nga ang tubig baha nilapas gyud sa tawo sa first floor sa mga kabalayan. Apan aduna gihapoy mga nagpabilin sa lugar katong adunay second floor. Usa niini si Nanay Cristita Iscaba, 56 anyos. Matod niini nga lisod siya sa paglakaw, busa maglisod usab siya sa pagbakwit. Ana kanang drum bitaw di ana, ma'am. Na okay ning hagdan. Ay hagdan ikaduk ang na. Oh, sobrang gistaw. Oh, so ay, din taasa. Ya ako rin naglantaw na taon ko kay di na ko ka lakaw. Naglantaw na ko. Nagkuan ako sa Ginoo may hunungon ug hunong nang uwan mo di na mo ko nang baha. Matod ni Kapitan Romulo E. Chavez nga ang clogged nga culvert og drainage dool sa access road ang usa sa gitan-aw nga hinungdan sa baha. Matod ni ini nga aduna sila ipatuman nga proyekto sa lugar pagtabang og sulbad sa baha. Gitagaan ta ni Kong Lollipop Uwano Dizon og 13 million just to ayuso na diha ang problema. Unya ang among culvert nga gikan diri sa ato padung didto pulo na gyud kay ni siya. Clog up na gyud ni siya. Unya paghimo sa atong road right of way mao ni siya ang box culvert nga nahimo namo. Which ug among ipadayon ngadto
maigo na ang katong wire nga sensitive kayo. Muna ang ilang paagi ron nganhi sila magsugod sa pikas nga side, ilang murag maghimog tunnel bukonin nila nga ri. Aron mo ang flow sa tubig mobalik gihapon ngadto sa old nga kuan. Gawa sa City of Papaya ug Manga, pipila pa ka lugar sa syudad ang nakasinati og pagbaha sama sa barangay Tipolo. Matud sa pangu sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga padayon ang ilang pagpangandam alang sa kusog nga uwan. First is na community level, no. Motong pag kick off na to sa NDRM at ang hatag taog mga leaflets, mga posters, unsaon nila pag sa mga flooding o sa mga buhaton. Dayon, for the past months, we are capacitating our barangay emergency response team, mga membro sa mga barangay DRNC. So after sa dana is nagdayon sa tawag na inventory sa mga tatako sa mga ekipo sa atong mga barangay ERT. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gitugutan sa Junta Provincial ang pagpatukod sa Phase 2 sa bagong pantalan sa lungsod sa Santa Fe sa Isla sa Bantayan. Aprobado na ang resolusyon nga nagtugot kang Gobernador Gwendolyn Garcia nga makigsabot sa usa ka private firm nga maoy mutukod sa bagong pantalan. Giduso ni Bukal Red Duterte ang resolusyon ug nakita nga gawas nga makalikay sa pagbanlas sa balas na makapalambo usab sa turismo ang Santa Fe Port. Mugahin ang provincial government og 110 million pesos alang sa katukuran sa pantalan o kinahanglan mahuman sulod sa 269 days. Daan ang nisugot ang Cebu Port Authority sa hangyo ni Gobernador Garcia nga bagahon sa Kapitolyo ang katukuran sa environmental friendly nga Santa Fe Port. Vice Presidente o Department of Education DepEd Secretary Sara Duterte nitambong sa pagabukas sa Learners Convergence 2024 kagayanang buntag sa Lapu-Lapu City. Sa iyang mensahe, isip DepEd Secretary nga gihatagan og kabugaton ang papel sa mga tinun-an sa pagpalambo sa sistema sa edukasyon dinhi sa nasod. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Dinhi sa Hopes Dome, Lapu-Lapu City, nagtapok ang kapin 2,000 ka mga delegado gikan sa nagkadayang rehiyon aron sa opisyal nga pagbukas sa Learners Convergence Philippines 2024. Alas 9 kaganihang buntag sa dihang gipahigayon ang opening ceremony sa maong kalihukan ug nitambong si Vice President ug Department of Education kun DepEd Secretary Sara Duterte. Matud ni VP Sara nga kini mao ikaduhang tuig nga gipahigayon ang Learners Convergence Philippines ubos sa matatag agenda sa DepEd. Sigun pa niya nga tumong niining panagtapok aron nga mahatagan og plataporma ang mga tinun-an nga makapadayag sa ilang ideya kauban ang mga magtutudlo ug mga magbabalaod. Kini tungod kay usa sa iyang gihatagan og kabugaton nga ilakip ang mga tinun-an sa proseso sa pagpalambo sa sistema sa edukasyon sa nasod. Crucial that we place all of you at the center of our education reform initiatives. Ensure that you have a platform that enables you to participate in the education process. This convergence is one of the platforms designed to give you a voice. Gani lakip sa gibutyag niya kaganihang buntag ang mga namugnang solusyon sa DepEd base sa gipadayag ng mga problema o rekomendasyon sa unang tuig sa Learners Convergence. Sama na lang sa Catch-up Fridays, pagtangtang sa mga administrative tasks sa mga magtutudlo, pagsunod balik sa old school calendar ug pagmugna og mga serbisyo alang sa kayuhan sa mga tinun-an, sama sa pagtanyag og mental health services sa mga tunghaan ug barkada kontra droga nga programa. Kining tanan namugna sigon pa sa Vice Presidente aron nga mahatagan og pagtagad ang mga panginahanglanon sa mga tinun-an. Gidugang niya nga gikinahanglan ang pagtinabangay sa tanan, dili lang aron nga matubag ang mga panginahanglanon sa pagkakaron, apan aron usab maandam sa mga hagit nga posibleng maabot. Lakip usab sa mensahe sa Vice Presidente ang pagpadayag og pasalamat sa Sugbo tungod sa suporta niini sa mga kalihukan sa DepEd nga dinhi gipahigayon sa Sugbo karong semana, nga mao ang National Schools Press Conference, National Festival of Talents, National Learners Convergence, Palarong Pambansa, Learning Camp ug Solidarity Meeting sa Learners' Right and Protection Office. Kaya nagpapasalamat kami sa Lapu-Lapu City at sa lahat ng lokal na pamahalaan ng Isla ng Cebu sa kanilang tulong, suporta at pagtitiwala sa Department of Education.
Crystal Joy Filerca, CCTN News. Duha ka mga kanhisakop sa nabungkag nga Front Committee 3 Central Visayas Regional Party Committee sa New People's Army ang voluntaryong mitahan sa ilang kaugalingon sa gobyerno ni adtong Domingo sa lungsod sa Kandihay, Bohol. Kininunot sa Joint Intelligence-Driven Operation sa Kapulisan sa probinsya sa Bohol, Regional Intelligence Unit 7, 47th Infantry Battalion, 32nd Military Intelligence Company, 3rd Military Intelligence Battalion sa 31st 6th Division sa Philippine Army. Ang duha ka mga kanhisakop sa NPA gitakdang ipresentar sa mga opisyal sa lokal nga kagamahanan sa lungsod sa Kandihay. Samtang makapahimo susab kini sa mga programa sa gobyerno. Mosunod, upat ka mga panimay na ugdaw sa duha ka mga sunog sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Balik sa ato mga balita, upat ka mga panimay na ugdaw samtang usa ang partially damaged sa duha ka mga sunog nga miulbo sa malaglahing dapit sa barangay Basak o barangay Mactan, dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Nasunog ang usa ka panimalay sa miulbong kayo kaganihang buntag sa Suong Uno, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Nagsugod kini alas 7 kaganihang buntag sa panimalay ni Gwendolyn Baring ug nilanat og 55 minutos. Sa investigasyon ni FO2 Roel Branyola, nakadanyos ang maong sunog og 1.7 milyon. Samtang taliwala sa pagbundak sa uwan kagahapong adlaw, nakaugdaw og tulo ka panimalay ang nahitabong sunog alas 5:20 sa hapon sa sitio Kagudoy, Barangay Basak sa susamang dakbayan. Usa-usab ka panimalay ang na-partially damaged. Nagsugod ang sunog sa panimalay ni Ricky Urot ug nadeklarang fire out alas 6:01 na sa gabi. Sa investigasyon usab ni FO2 Branyola, nakadanyos kini og 107,500 pesos. Mahinumduman nga niadtong Sabado, tulo usab ka panimalay ang naugdaw sa niulbong sunog sa susamang sitio. Wala ray natalang nga angol sa duha ka managlahing sunog ug padayon pang gisusi sa kabomberoan ang hinungdan niini. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Senador Amy Marcos miauhag sa kasundaluhan sa Pilipinas nga mas maayong makigalayon silang counterpart sa Estados Unidos. Kini aron mas ma-verify pa ang nadawat na impormasyon bahin sa posibleng hypersonic missile attack sa China ngadto sa Pilipinas. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Giawhag ni Senador Amy Marcos ang kasundaluhan sa Pilipinas nga mas mayong makig-alayon ngadto sa mga intelligence officers sa Estados Unidos. Kini aron mas mapamatud-an kung tinuod ba ang mga nadawat nga impormasyon bahin sa posibleng hypersonic missile attack sa China ngadto sa 25 ka mga dapit sa Pilipinas. Unang natribukar ni Marcos ang nadawat ning impormasyon gikan sa Estados Unidos pinagi siyang Facebook post nga nisangpot na sa kabalaka sa mga publiko, ilabi na sa mga anaa sa defense sector. Andaminon ng Armed Forces of the Philippines nga makig-alayon sa senadora alang sa masubsob pang verification bahin sa mga taho. Ni pagkuto sa balita, wa pay nahitabong dialogo tali sa AFP ug ni Marcos.
Apan mitambag ang senador nga mas maayo makig-alayon direkta sa habig sa US tungod kay anausab dito ang labing sensitibong impormasyon bahin sa mga hulga. So clearly, the AFP has access to the US intel that I was privy to. It's not a state secret, and it was exposed repeatedly in Senate hearings and other intel briefings. Dugang pangtambag ni Marcos nga to sa habig sa defense nga kung mahimo maminaw sa mga tambag gikan sa igsuon niyang si Presidente Bongbong Marcos Jr. Dungan usab sa subsob nga pagpakig-alayon sa mga kaalyadong nasod aron mas mapalig-on pa ang seguridad. Ilabi na nga ana sa risgo ang soberanya sa nasod kung galing manghinubra pa ang China sa laing insidente sa West Philippine Sea. Kapag nagka-aksidente o nagkabulilyaso sa gitna ng dagat, yan ang kinatatakutan ko na tuloy-tuloy ang karahasan at baka sumiklab ng tuluyang putukan. Subring gipalanog ni Marcos, kinsang chairperson sa Senate Committee on Foreign Relations, nga posibleng mosamot ang kagubot sa nasod tungod sa plano sa China. Ilabi na nga usa sa mga punteriya mao ang Enhanced Defense Cooperation Agreement kun EDCA sites. Apan ang common denominator sa tambag sa AFP ug ni Marcos kinana magpabiling kalmado tungod kay gisiguro sa mga otoridad ang malungtarong kalinaw sud sa teritoryo sa Pilipinas. Samtang daan ang gihimakak sa China ang maong revelasyon gikan ni Marcos. Ian Navarro, CCTN News. City Environment and Natural Resources Office Consinro Lapu-Lapu nihimo og Environmental Summit alang sa mga bag-ong nilingkod nga mga opisyal sa barangay. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Nagpahigayon kagahapong adlaw ang City Environment and Natural Resources Office Consinro Lapu-Lapu og Environmental Summit, kung diin ang mga partisipante niini kadtong mga bag-ong nilingkod nga mga opisyalis sa barangay aron nga mahatagan sila og kaalam unsay kinahanglan i-comply sa mga establishmento nga ana sa ilang barangay. Tungod kay usa sa ilang problema sa matag barangay, matud pa ni Jocelyn Abayan, ang pangulo sa Environment and Ecological Management Division sa Sendro, mao ang waste disposal ilabi na kadtong gikan sa mga establishmento. Apil na pud ang kaning sa mga liquid kay daghang mga establishmento nga walay proper nga septic tank, so adto nila ipa panglabay lang ilang mga waste dito sa daplin sa kalsada. Ang maong summit nagtinguha nga isip mga barangay officials mahatagan sila og kaalam kabahin sa mga environmental laws. Lakip sa gipasabot kanila mao ang Solid Waste Management Act kon RA 9003, Clean Water Act kon RA 9275 o Clean Air Act kun RA 8749. Atong focus or tumong yun sa summit is to give awareness sa mga newly elected officials nga mahatagan sila og background when in terms sa environmental laws ug unsa may mga mandato niini. Sa maong summit gihatagan usab og kabugoton ang tarong nga paglabay sa basura ilabi na sa kadtong mga electronic waste. Nitambong usab ang pipila ka mga kadagkuan sa Department of Environment and Natural Resources Office kundi NR7. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47. Usa ka pagtuo
Usa ka tingog. Usa ka katawhan.